Mayong adlaw kaninyong tanang mga suking tigpaminawan ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rose, 30 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Pero kasamtangang na magtrabaho karon sa Dubai, UAE. O padayon nga naminaw sa inyong programa, pinaagi sa inyong Facebook page. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nag-work from home setup ko o graveyard shift ang akong oras. Ingon ni ini ang mga panghita po. Rose, bangon na diha. Mag-alas 12 na sa kadlawon. Mag-duty para ba ka? O ma, bangon ako. Salamat sa pagpukaw ha. Kaoy, sa umpila ramanggot ka oras ang akong tukod. Mupalit na lang kog energy drink eh. Ikaw di ay may magsigig palit og energy drink? O ma, Pantog lang daghan na kaayo nga nagpunto nga botelya din he. Kasi gid kag inom ana. Na, di ra ba yan naman kaayo ha? tuka kay nag-duty magod. Ay magkape ka. Mas maayo pa ang kape kaysa anang energy drink. Na, di na mo talab na kong kape maoy. Oh, sige. Pag ginahigid sa imong bantay bitag mo reklamo ka ha. Kung naa na kay pamation ha. Ma, Grabe na sa kay ka makakonsume og unhealthy foods. Ay, babe. Napay oily foods, ay. Di na ba na makaayo na ba? mamang ko'y madali-dali, babe. Ibaw biya kas oras sa kong trabaho, ha? Graveyard shift ba ko? Bisa na. Nga na mo pabilin lang ka og sudan sa inyo. Para inigtrabaho nimo, kung gutom mo na ka, na kay makaon. Di ka magsigi kag order na yung mga mantikaon nga pagkaon? Na, disud kay uy. Bisan pagbinlan kong magsudan, kanon mangyapon sa kong mga igsoong lalaki. Grabe manggut kayo na sila mo dagkaon, uy. Hay, di man ta ka ingon anak sa una. O sipot mo ipasapot. Sukar lang nga doon na kay trabaho. Unhealthy na kay mga pagkaon ang imong pagkakanon. Ang imong lifestyle. Napay weekends nimo ay. Imbes mo ipahuway. Pero adyo kay absent sa pagtagay-tagay ko sa imong mga higala. Siyempre, babe, uy. Lain sad kayo kung pulos trabaho na lang sad ko, no? Dapat, nasad ko'y panahon para maglingaw-lingaw. Girl, ikaw na lagi. Wada si Joshua? Nga, waday, uy. Ako ra. Maayo kinisugot. Okay raman sad na siya, uy. Kuhaon naman ko niya unya. Ah, okay. Oh, imusta ni girl, oh. Ay, ninuo ko ni mong bata ka. Palabi man ko siya, tita. Sige na, dong. Ako na bahala niya. Ug salamat sa imong paghatod din isbay, ha. O isa pa yan, tita. Kadapat sa kong Sakit no. Labadon no. Resulta na sa imong gara. Ma, Higop nitog sabaw. Mapaypaghuman ako gluto. Higop dito samtang init pa aron mawa nang hangover nimo. salamat, ma. Todi ay nanawag tos diya silsa nimo nako. Jessel sa nga naas Dubai. Magigistorya unya sa nimo. Bahin sa unsa man ko na, ma. Basin interesado kang moapas din sa Dubai. Unsa tiya? Nakasiguro ko nga madawat ka dayon. Kay daghan ka na baya og work experience. Nisulti si mama ni mo nako nga dili man kuno kaayo dako ng sweldo nimo diha. Dinhi, dili gyud hinuon ingon anak ka dako. Pero kadugayan mo sa ka man pud imong sweldo. Ani ka na lang. Mas maayo nga mo larga ka mentras bata ka pa. Pasabta lang gud ng imong uyab. Sige, tiya. Ganahan ko, ana.
Sa dahang gisultihan ko sa akong tiya, nga palargahon ko niya, mura kong na-excite, maong nakatando dayon ko. Gusto manggod ko makakita og laing lugar. O gusto sab ko nga naanak ko yung means nga makatabang sa akong pamilya. Maong gilihok dayon ako ang mga papeles nga angayang lihokon o wa sab ko musulti bisan kinsa. Mas kinsa akong uyab. Kay gusto ko nga klaro ng akong paglarga, una pa ko musulti niya. Unya, Unsa? Larga ka sa gawas? oh babe, Ngano ka magsulti na ko? babe. Naibawbi gid ka na ako ha. Dili ko gustong masuhong ang mga butang. Maong wa ko musulti una nimo. Kay dili pa lang unya na hinuon mahinayon. Sa ato pa, nanada kay schedule sa paglarga? Oh babe. Kano sa man? Magduha naman ay ko kabuhan sukad nga naabot dinhi sa Dubai. Sayon ra hinon ang trabaho pero mara lang ko gimingaws dito pa ko sa Pinas, uy. Sige na lang, uy. Maanad na lagi ko dinhi. Ay, kamusta man ka diha, anak? Okay ra ko pa. Kamu diha? Ay, okay raman sad. Ay, si mama ni mo. Nasa kusina nagluto. At tuod. Kalos amang ka mo uli, ha? Napay usa ka tuig pa, uy. 2 years ba yan akong kontrata pa? Ay, mao ba? Dugay-dugay pag yun di ay. Na, dali ra kay mudagan ang panahon pa, uy. Ay, noon sad. Basta pag yun, ha, anak? Pag-amping ba yun din, ha? O pa, salamat. Kamusta diha pa? Sige pa, bye sa... Aray, kalit bang may sakit ang ako ang kilid. Nga man eh. Unsa? Mag-usa na kasimana nga nagsakit ng imong kilid. O tiya, mawawa man hinon ang sakit pero maulaki. Mag-usa na ni kasimana nga ingon ini. Pwes magpa-check up ta aron sa pagsiguro. Unsay sulti sa doktor? Gastroenterologist man to siya tiya. Unya iya kong gi-refer sa OB kay dili ko no niya ma-further read ang akong results. Usa ba di ay resulta? Na ako'y gallstone tiya. Usa. Unya, nasad ko no ko'y follicular cyst. Ingon lagi siya basin need ko nung operahan kay symptomatic ko no. Unsa? Na ako'y mga naistorya nga kauban ra pud ako sa work ug naayusa nga miingon nga wa ko no siya magpaopera kay natangtang raman kunog iya ang iyang stones. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, delikado ba ning follicular cyst? Asa man ni makuha? Ikaduhang pangutana, na ako'y gallstone. Usa, need ba gid nga maoperahan ko? Or pwede ra dili? Doon na pa mo'y masuggest nga kinahanglan akong imnon aron matangtang lang siyag iya. Ikatulong pangutana, apil sa akong results nga na ako'y fatty liver o fibroid. Unsa may pasabot ini? Delikado ba ni? Asa man ni nako nakuha? Ikaupat og katapusan, posible ka nga resulta nis akong unhealthy lifestyle sa una, pero nganong karon raman siya na epekto. Wa man lagi ni nako makita sa akong medical sa dihang paingon kong mularga. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Rose. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling
drugas. Ay naninyog dugaya, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga matag adlaw nga maminaw mo sa ato ang programa na ay may pangutana og suliran nga mahatagan og tubag og kasulbaran, makakuha mo dili lang pagtulunan kun dili inspirasyon nga makasabot mo nga ang kinabuhi dili gyud ni perpekto na agyoy mga pagsuway pero naara sa gyud kasulbaran ang tanan. Mao gyud, no? Diba? Sa ato ang lesson for Ang today, atong Doc. lesson for today, attorney, is, it's what you do in the dark that puts you in the light. Aha. Kung magpakahilom lang yun ta. Diha ra gyud po ta makamalamdagan. Ang lam ko nga tubig, kanang Silent water run deep. Silent. Yes, no? Kana ganing i-surprise lang ng mga tao. Ay lang gyud mo kanang sige og kanang plastar Facebook. Oh, mao. Di ba? Unya di ay to kay kanang di ta malipayon pero ang atong post grabe lingawa. Dito gaaway. Sweet kay nag-post. Gabuwag na dito unsa ba? Ayaw lang, di ba? Kinsa letter sender today? There's si Rose, 30 years old, single. Tuan ni karon siya sa Dubai. Uy, careful. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw din ha sa Middle East? Oh. Amping mo tanan din ha? Si Tisbel Barliso. Si sa tong usay kaning Kimpan Albero. Melanie Kimpan. Melanie Kimpan. Musta naman akong mga pagumangkon diha sa Canada, kumusta naman mo Kim ug ginyen naot nga okay lang kinabuhi diha May pagpaminaw diha ay po ni Ma'am Blazy Kamumot diha sa Naga City, Ma'am Juliet ug Frank Kamingi diha sa Siargao. Manabi ami mama, ako nang gignan ako mga classmate manuroy mi diha sa inyo. Yes. Ug si isa pa ning uban akong mga si Mary Ann Huyuhoy. Okay. Si Pangging Kabaluna diya sa Verama, no? Dr. George ug Inday Ruiz mayong pagpaminaw. Okay. Letter sender karong adlaw man ni si Rose, no? Of course, sa Dubai, ang unang pangutana, mao ni Doc, no? Delikado ba kuno ang follicular cyst? Asa na makuha ang follicular cyst? Yeah, ang kining follicular cyst usa ni siya ka common nga ovarian cyst, no? Pero usually siya attorney dili ni siya malignan, cancerous ni siya. Makuha ni siya kay mablakkan man ang glands dihang dapita, napon ni siya pagka-genetic ang iyang reason ug naay mga injuries or infection nga nahitabo dihang dapita, no? Kung ang babae gani magka-develop niya ni dili ni ang iyang follicle dili mo release og itlog, dili mo release gila sa ovary ni siya, ha? So instead ang follicle mapuno og fluid, sumo na siya nga ma-form na siya og cyst, no? So mo na ang hinungdan na nato ni, no? Genetic na, Doc? Ay pagka genetic, then ay genetic component sad, pero naay ang other causes ani naay injuries, infection or chronic inflammation or blockage sa flow, ha? Alright. So mo na ang akong istorya sa imong unang pangutana, Rose, no? Iyang ikaduhang pangutana, Doc, naa daw kuno siya'y gallstones nga usa. Need ba gyud nga operahan siya or pwede rang dili? Do na ba kuno tay masuggest nga kinahanglan niyang imnon aron matangtang lang ang gallstones? Naay ipainom ani po dili ko comfortable nga mo suggest, no? Kaya I'm not an authority. Di man guna nimo field of expertise. Naani siya'y tambal lang nga imnon lang. I rather suggest nga you go and see urology sa may specialty mga surgeon no? siguro, surgeon, no? So sa may hinungdan nga nung naa may mga gallstone ang uban, no? Daghan ko mga kailang gioperahan o gallstone, no? Kung kita taas kay tagpats nga kanon, nya high cholesterol, nya low ang atong fiber nga ginainom, no? Agad ginakaon. Kaya ang kinimanggong gallstone ma-form ni siya, usa ni siya ka matawag na to og bile component na kinim kong bile attorney digestive system ni siya nga gina-produce sa liver nya i-store nga to sa gallbladder. Yes. For some reasons mao na siyang mo form og stone kang kung taas lagi nig kanang fat og cholesterol content, no? So
surgery gyud siguro ang kuan niya Surgeon gyud siguro no para matan-aw gyud. Ikatulo niyang pangutana, apil sa iyahang results nga naa daw siya fatty liver og fibroid. Unsa may pasabot ana, delikado ba na? Fatty liver is Based na sa imong kaon, Dok, no? Sa ko nang giingon, ang bile giform na siya sa liver. Nya ginapasa ngadto sa gallstone. Kung ang imong pagkaon is high in fats, cholesterol, o nya kanang less ang imong fiber nga gipangkaon, kung kini kag inom og kanang mga alcoholic drinks, taas ang tsansa nga maka-fatty liver. Okay. Kana nga ang trend na fatty liver, liver cirrhosis, Agoy. hepatoma. Worse na siya. May na siya. Liver cirrhosis in the long run kung dili ma-corrected. Okay. Ikaw pa to katapusan niyang pangutana, Dok. Posible kaha nga ang mo resulta na ni sa iyahang unhealthy lifestyle sa una. Pero nganong karon raman siya ni effect? Wa man lagi ni nakita sa iyahang medical sa dihang padung siya larga. Di man na makita dayon. 30 years old din siya attorney, no? Larga niyang to sa Dubai, siguro wa pa ni mo form ang gallbladder stone. Nya sige kag kaon dihag nabay baboy sa Dubai, mag-Muslim area na. Pero naagid siguro na. Nagyapon, no? So mga pati o pero kana mga mantikaon pud nga pagkaon. Fat man gihapon na. Bisag dili sa pork nga mantika. So mao ni nga wa siya makita, mao na bitaw na nga every time nga mo end lagi yung contract mo undergo na sa mug another series of medical screening, no? To see to it nga you are physically fit to go back to work, no? Yes. Okay, ang importante good healthy lifestyle, exercise, balanced diet, no? Everything in moderation, di ba, Dok? Yes. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.